Ug alang sa inyong kasayuran, kini giinaugurahan Disyembre 25. Ingon nga usa ka paganong holiday. Ang Christmas usa ka selebrasyon sa pagkatao sa ilang Dios sa adlaw nga si Sol Invictus. Ang kaniadto nga mga Romano, giila kini nila nga adlaw nga Dies Natalis Solis Invicti, nga sa English, Birthday of the Unconquerable Sun. Gituuhan nga Disyembre 25 mao ang pagkatao sa ilang Dios sa adlaw tungod kay duol kini sa winter solstice. Usa ka dakong baka kung mosulti ta nga kanang December 25, kining ato ang pagsaulog sa Christmas, kining pagkatao, paghandom sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo, moingon sila nga kasulugang pagano na. Usa na ka dakong baka. Ngano man, una, tungod kay ang Christmas is a Christian celebration, not a pagan celebration. Number 2, kining maong gitawag og Christmas, mga sir, mga ma'am, paghandom nato na sa pagkatao sa ato ang Ginoong Hesukristo. Dili sa pagkatao ni Sol Invictus nga ginasaulog sa mga Romanong pagano. Number 3, kining maong gitawag og Christmas Day nato or Christmas celebration nato nga ginasaulog nato sa December 25, ato ni nadawat gikan pa sa pagsaulog kani adto sa unang mga Kristiyano sa unang 300 katuig. So usa ka dakong baka kung moingon ta nga kanang Christmas Day pagsaulog ka na sa mga pagano, bakag na. Pero nganong na may gisulti ang maong pastoy nga naa pagsaulog ang mga pagano kani adto kanang December 25, pagkatao daw di Sol Invictus, nga naa sila fiesta kung sa Latin na title pa kanang Natalis Solis Invicti, kanang the birth of the unconquerable sun? Ang problema aning atong higala nga pastoy is wa siya kabalo ano sa nagdeklara o kinsa nagdeklara. So, gideklara na ni adtong 274. Kinsa may nagdeklara ana? Ang Romanong pagano nga si Emperor Aurelian. Unsa may purpose ni Emperor Aurelian to declare the feast of or to celebrate the December 25 as the birthday of Sol Invictus or the God or the unconquerable sun? Unsa may purpose niya? To counter the celebration of the Christians. Kaya at that time man gud, second century, not less than 2 million na sila tanan eh ang mga Kristiyano sa tibuok Romanong Imperyo. And known sa mga Romanong pagano ang Christmas celebration or Christmas commemoration. So para ma-counter sa mga pagano ang celebration ani nga mga Kristiyano, kaya at the same time kabalo gud sila nga nahini nagkadako ang Christian community at the time, mao na si Emperor Aurelian, gikan sa iyang pangalan nga Aurora. Kining word nga Aurelian, ang root word niya Aurora, means light, nga kanang tawag anang Solis Invicti pod, Sol Invictus, nagapunting pod na pod sa iyang kaugalingon kay nagpaila man pod siya nga siya ang tawag ining Dios. Mao to iyang gideclare ang December 25 as tawag ini nga feast kang Sol Invictus nga ilahang giila nga gitawag og Dios Dios. And ang purpose again, ang objective again, to counter the Christian celebration kanang gitawag og Pasko sa pagkatao sa ato ang Ginoong Kristo. But before on that, before the declaration, sa ako nang giingon, naa na yung mga Kristiyano nag-celebrate or nag-commemorate sa pagkatao ni Kristo December 25. So buot ipasabot, kung maingon sila nga pagano na nga kasaulugan, ang mahitabuan na kay kining atong higala nga pastoy wa kabalo sa history, wala kabalo sa kinauyukan na kasaysayan ni anang maong fiesta ni Sol Invictus. And again, mga sir, mga ma'am, ang ato ang fiesta dili man na kanang atong celebration sa Pasko, dili man intawon na pagsaulog sa unconquerable sun, kun dili pagsaulog na sa tinuod na kahayag nga mao si Ginoong Hesukristo nga siya nahimong tao, kanang ato ang ginabasa sa Biblia, St. John chapter 1 verse 1 and 14, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." So tinuod nga Dios, dili kay Dios Dios. So di ta dapat nila pasanginlan, and at the same time or di ta nila ba dapat butang-butangan, kay ang mga tang butang-butang maimpierno biya na. So kini nga atong higala nga pastoy dapat magtuon na siya og sakto may tungod sa kasaysayan concerning anang mga feast and celebration of the pagan and also feast and celebrations of the Christians, kay dili biya na pwede bisan pag butan na to natunong og petsa 25 sa Disyembre, dili ka pwede makasulti nga tungod kay natunong Disyembre 25, mao na ang iya ni Sol Invictus o sa mga pagano. Mali, mali na. Ngano man kay again, ang atong gi-celebrate pagkatao sa Ginoong Kristo, ang tinuod nga Dios nga nahimong tao. Wa man ta mag-celebrate og Christmas nga ang atong gisaulog kining Dios Dios nga si Sol Invictus. Ug wala po nalatid sa kasaysayan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ato ang tawag ining gisaulog ang pagkatao ni Sol Invictus. Again ha, ang Christmas is a Christian celebration. Kung Christian celebration, ang nagsaulog ini mga Kristiyano ug dili mga pagano. Ambot lang ning uban kasi magpanangil ani nga ang Christmas sa pagano, ambot sa kay ilahang basis, kay kining ilang basis nga si Sol Invictus, di man sila makalusot ana tungod sa hinungdan nga si Sol Invictus nga gideclare ni Emperor Aurelian usa ka pagan celebration and not a Christian celebration. So magbantay ta kay karong mga panahon na ang mga mangingilad di magdalag bitin. Ang mga mangingilad karong panahon na magbitbit og Biblia. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Apulia Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.